Kapin sa 100 million pesos nga balor sa gituuhang shabu ang nasakmit sa kapulisan atol sa bypass operation sa Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Biyernes sa kadlawon Nobyembre 22. Mutimbang sa 15 kilos ang shabu nga nakuha gikan sa 42 anyos nga si Wilzen Regalado Credo nga taga Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Base sa investigasyon, si Credo usa na katuig nga nagsilbing bodigero sa illegal drug trade. Matud sa kapulisan nga sa wala pa nahitabo ang bypass operation, nagdahom ra sila nga usa ka kilo ang gidala ni Credo. Apan, nakugang lang sila sa nagtambak nga mga pakete sa shabu nga gidala ni ini. Sir, nag-expect or giday mo 1 kilo? Yes, mao gito una namong transaksyon nga kanang adlaw do sa pila ka buwan namo nga pag surveillance niya o casing considering wala mong na siya dire nag-imbudo, ang iyahang transaksyon mo sa Tri-City, then residential from Talisay City. Manang dugay na mo na-convince nga ang transaksyon dire. Nagkanayo ng tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres nga on and off ang supply ni Credo. Nasayran nga nag-operate sa Tri-Cities ang suspect. Gani si Credo na rehab na kiniadto sulod sa 9 ka buwan sa facility sa Argao ni adtong tuig 2021. Apan tungod sa impluwensya gikan sa iyahang mga kauban sa rehab, mibalik kini sa illegal nga negosyo. Dire ang iyahang transaction is budigero siya, pero ang iyang meaning ang tanang iyang epektos is nasa Talisay, nasa iyang balay na dito. Then ang iyang mode of kuha na lang is through text o kuha na lang sa Facebook ang transaction for 9 months dito sa Argao. After ato is ni-try siya o bag-o, ni-suit siya o mga religious sector na nagtuo siya na magbago siya, pero ang kato iyang mga kauban sa rehabilitation center, sige mag-contact niya operan siya kung kwarta. Sa pagkakaroon, naghuwat pa ang kapulisan sa resulta sa crime lab sa pagsusi sa mga ebidensya samtang naghikay sa kaso batok kang Credo. Gipasalig sab si Torres nga nagpadayon ng ilahang drug clearing operation sa matag barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pagsiguro nga masumpo ang illegal drugs. Tuwag ito munang pangusgan ang itong demand reduction. Kaya kung wala na demand sa mga adik, bisan pagdagang supply, magwa na sila, maano yung palit, muna nga tuwag yung pangusgan kani yung demand reduction. Ang supply reduction masayisod kayo kay dagan ang shipment, wata ka ba, ang Pilipinas mo is open ra kayo ba, dagan sa pwede entry point, asa nila ibagsak, manang ang mismo ang supply reduction ta maglisod, asa na to dito. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.